Karong adlaw, adlawng Domingo. Adlaw nga mohatag kita og pagsimba ngadto sa atong labawng makagagahom. Sa imong pagsimba, unsay imong mga nakita? Asa nakafocus ang imuhang atensyon? Kasagaran nato, dali kaayo makabantay sa ato ang palibot, ilabi na sa mga tao sa sulod sa simbahan. Sila ba ang dapat natong hatagan og atensyon? Ang atong atensyon dapat nakafocus ngadto sa Ginoo. Apan sa unsang paagiha nato ipunting ang atensyon ngadto kaniya. Ang santos nga misa adunay duha ka parte, ang liturhiya sa pulong ug ang liturhiya sa Eucharistia. Ang liturhiya sa pulong mao ang mga pagbasa gikan sa balaang kasulatan kung asa basahon usab ang ebanghelyo ug pagkahuman mohatag og pamalandong ang pari mahitungod niini. Kay giingon sa Mateo chapter 4 verse 4 nga man shall not live by bread alone but on every word that comes from the mouth of God. Ang liturhiya sa Eucharistia mao usab ang pagkonsagrar sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo. Niining tungura atong gihandom ang katapusang panihapon nga gihimo sa atong Ginoo uban ang iyang mga tinun-an. Kay sa atong ebanghelyo karon gikuha ni Kristo ang pan ug gipikas-pikas og miingon, dawata ni ako ning lawas. O gikuha usab niya ang kupa, nanginom silang tanan, unya miingon siya, ako ning dugo. Karong Domingoha, gisaulog usab sa tibuok Katolikong simbahan ang Corpus Christi o ang lawas og dugo ni Kristo. Sa imong bahin, nituo ka ba nga ang ordinaryong pan og bino mahimong lawas og dugo ni Kristo diha sa santos nga misa? Kung ang atong tawhanong mga mata ang atong gamiton, pan og bino ra gihapon ang atong makita. Apan kung ang atong mata sa pagtuo ang atong gamiton, ato gayon makita nga ang ordinaryong pan og bino nahimong lawas og dugo sa atong Ginoo. Kay matod pa ni San Pablo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 7, for we walk by faith, not by sight. Sa John chapter 6 verse 54 nag-ingon, whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise them up on the last day. Mao nga ato usab dawaton ang lawas og dugo sa atong Ginoo matag simba nato diha sa santos nga misa, aron makabaton kita og kinabuhing dayon. Pero siguro sa uban, simbolismo lamang ang pan og bino nga lawas og dugo ni Kristo. Apan kitang mga Katoliko nagatuo nga matag simba nato diha sa santos nga misa, anaa ang lawas og dugo ni Kristo nga atong pagadawaton.